Pastor Chris Bacalares is known around the Philippines as an apologetic online pastor with Hope Channel's afternoon program, Pangutana Pastor, where church leaders of different denominations can freely share the gospel. Prior to that, he served twice as a director handling Adventist-Muslim relation and ministerial secretary and chaplaincy. Chris earned his Master's of Ministry year 2005. Our speaker tonight is the president of North Central Mindanao Conference, Pastor Cristito Mabaw Bacalares. Bueno, maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi sa tibok nga kalibutan. Sanglit kini ato broadcast, malabay man sa gamhanang teknolohiya sa internet. Pero sa di pa ta magsugod mga pinangga, hangyon ko kamo sa pagduko sa inyong ulo, magampo ta. Daghang salamat o Diyos sa imong pakiguban. Daghang salamat sa imong ugmag panalangin. Among kalipay ang pakigkuyog kanimo. Buligi kami sa pagsabot, paghatag sa mga mayong pulong, ilabi na usab alang sa mga katawhan nga nagapaminaw karon. Salamat o Diyos sa pagbadala sa Balang Espiritu, kini ang magipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Ato nga sugdan mga pinangga, ang ato karon nga uluhan, o ang ato nga mga punto nga atong pagaisgutan, ngano nga gitugutan sa Dios ang sala ug unsa ang iyang plano sa pagpasiguli sa tao. Daghan ang mag-question mga pinangga nga pwede magidunta to babagan sa Dios. Ang gihimo sa yawa ngadto kang iba o gadan. Pero nganong wala mangpuno na buhatas sa Dios. Sumaunay pangutan ngano nga gitugutan sa Dios ang sala o unsa ang iyang plano sa pagpasiguli niini. So kung naay problem egsoon, kana tungod kay naay solusyon. Mura bitaw og sakyanan ko inyong nabantayan. Ang bag-o nga sakyanan, wa pa siya niagi og daot, wala pa niagi aberya kay bag-o gid siya nga sakyanan, og wa sa siya niagi og flat ang iyang ligid kay bag-o lagi, wala pa makadagan og pila ka milya. Pero ngano man nga naay pataban nga ligid o reserba. Unsay buot pasabot na? Tugutan ba sa driver nga ma-flat ang iyang ligid? Ug naabay plano nga diin kung ma-flat ang ligid, naaday reserba nga ligid. Ug kana atong isgutan karon tibuok nga kagabion. Okay? Now, unsa man ang sinugdanan sa problema? Actually, ang gubot igsuon wala mag-start dinhi sa yuta. Nag-start dito sa langit. Okay? Og matud pa sa pinadayag 12 city og 8 og nahitabo ang gubat dito sa langit. Pagihog gubat dito sa langit, ayaw mo pagunahuna og mga M16, ayaw mo pagunahuna og mga artillery, ayaw mo pagunahuna og mga war planes igsoon sama sa F-16, issue 35 o guban pa. Kay dili ni siya mao nahitabo. Kay ang gubat dito sa langit is more on spiritual. Nahibalubi ata nga ang manulunda walay unod o walay bukog, pero bisan pa man yana, pwede sila magpakita sa mga tao. So unsa ni nahitabo og nahitabo ang gubat didto sa langit. Igsoon daghang klase nga gubat. Gubat sa pangatarungan, gubat sa gitawag og pagpresentar sa mga ebidensya, ug maunay nahitabo didto sa langit. Ug kinsa may naggubat dito sa pangatarungan? Si Miguel ug ang iyang mga manulunda. Nakigubat batok sa dragon. Ug ang dragon ug ang iyang manulunda nakigubat. Sumatod pa sa ubang komentarista, ang gubat dinhi is gubat between truth and lies. Gubat between kahayag o kangit-ngit. Unya atong nahibaw-an nga nahitabo ni dili dinhi sa yuta kundi didto sa langit. Ug nakabalo biya ta mga pinangga kung pila ka klase ang langit. Gisgutan sa balaang kasulatan sa Henesis Kapitulo 1 nga naay gitawag nato og langit nga naglupad-lupad ang kalanggaman, so gitawag sa uban og atmosphere
perfect heaven. Ug niya na say langit nga gitawag sa Salmo kapitulo 8 bersikulo 3 ug 4 nga ang mga bituon ug ang mga adlaw naa sa kalangitan. So gitawag nilag starry heaven. Ug naasay gitawag usab sa ikaduhang Korinto 12 bersikulo 2 ngadto 4 nga gitawag nato og langit nga diin third heaven. Gitawag og third heaven, ikatulo nga langit nga diin to adito ang paraiso. Mori taw og langit sa tanang mga langit. Pero kining langit diri nga diin naggubat si Miguel og ang hulog nga manulunda, mauni ang langit nga tuad didto sa third heaven. Okay? Sundan nato igsoon. Sa diyang napildi ang yawa sa gubat didto sa mga manulunda uban kang Michael the Archangel. Okay? By the way, ang word nga Michael Exoon, one who is like God. Kamantay ka ng word nga Michael, Dan-el. Okay? Kanang word nga El is God na siya. Gabriel, Gab-el. So meaning to say, man of God. Daniel, that is judgment from God. Mayroon kag Michael, one who is like God. O niya siya ang ark. Gikan sa word nga, arche, ang uban mo ko arkon, meaning leader. So it is a leader of angels. Okay? Natin si Sari nga, angel yun siya nga gibuhat, gimugna, kundili, which means leader. For example, ang presidente sa Pilipinas, gitawag siya og chief of staff sa tanan nga Philippine Army, Philippine Navy, pero dili siya sundalo pananglitan sa panahon ni President Duterte. Si Duterte dili siya sundalo igsoon, pero nahimo siyang chief sa tanan armed forces of the Philippines. So pag-ingon nga si Michael, Archangel, Arch means leader of angels, natin si Sari nga naa siya sinugdanan. So, mo na nga punto igsoon. So, kining leader of angel nga mao si Michael, nakig-away usab kang gitawag na tog Lucifer. Napildi si Lucifer, o wala siya luna dito sa langit, gihulog siya. Mo nang gitawag din igsoon sa Isaiah chapter 14, verse 12 paingon sa 14. Matud pa, how art thou fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning, for thou hast said in thine heart, na unsang pagkahulog mo diya sa langit. Ikaw nga, Lucifer, ana sa gitawag og bituon sa kabuntagon. Okay? Unya ningon siya nga, misulti magug ka sa imong kasing-kasing. Sumunang giingon di Egson nga, out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. Ugon sa may naa sa kasing-kasing ni Lucifer, nga nabasa man sa Dios ang naa sa iyang kasing-kasing. Ang naa sa iyang kasing-kasing nag-ingon. Isaiah 14, verse 12 pangos 14. Atong husay tanan. I will ascend into heaven. Meaning to say, gusto siya nga maoy magdumala dito sa langit. Saka siya aron sa pagdumala dinhi. I will exalt my throne above the stars. Iyang ipakamutang ang iyang trono. Trono means authority. Means gitawag og siya ang magadumala ni. Meaning to si gusto niya i-overthrow ang Dios. The first kudita, wala na hitabo sa Pilipinas. Ang kudita na hitabo sa langit. Tungod sa iyang kasing-kasing nga garbo, I will ascend into heaven. I will exalt my throne above the gitawag og stars. Napa? I will sit also upon the mount of congregation. Mulingkod siya dito sa bukid sa tigumanan. Nga diinto adito ang tanan binuhat sa Dios, magsimba sa Dios. Gusto siya nga siya simbahon sab. I will. Okay? Dapat yun. Ingon siya din I will ascend above the heights of the clouds. So gusto siya mo'y mudumala sa tibuok na universo na gibuhat sa Dios. I will be like the most high. Gusto siya mahimong nga labaw sa tanan. Nga diin, ang word nga most high, gi-address lamang sa Dios nga makagagahom. Gusto siya didto mupuli sa Dios. Sa diyan nakita sa Dios ang maunga na sa iyang kasing-kasing. Unya si Lucifer dili siya repentant, nahitabo dayon ang gubat didto sa langit. Adunay mga
akusasyon si Lucifer dito sa langit. Ato nang makita karon tuod-tuod mga pinangga. Kung unsa na iyang akusasyon, ngano nakigbatok siya sa Dios. 2 Peter 3:9 nagyon. Bahin sa iyang saad, ang Ginoo dili langay-langayan. Hinunua, siya mapailubon kaninyo. Unsa, daghan mo gingon nga, adugay mo mabalik ang Ginoo. Galangay-langay mang Ginoo. Na ato'y sakyanan dito, giparking dito. 1945 pa to nga sakyanan. Unya, wa pagid na tangtang ang iya nga karatulang nga gibutang sa ibabaw nga, Jesus will come. Jesus is coming. 1945 pa to. Karon, unsa na sa 2024 na, wa pa kabalik si Jesus Christ. Pero sa isulti sa Biblia, bahin sa iyang saad, ang Ginoo dili langay-langayan. Hinunua siya mapailubon kaninyo. Kay usahay manggod ang time gibutang nato didto sa langit. Ang atong time dinhi gibase sa 24 hours a day. Do you mean ang didto sa langit 24 hours a day nga alang sa Ginoo ang usa ka libo ka tuig daw usa ra na kadlaw. Meaning dili siya layon. Dili siya pwede ikaw sir nga naglangay-langay. Mao na ang konteksto sa 2 Peter 3:8. Okay? O nga 9. Nagyon diri. Nga wala magtinguha nga adunay mahanaw kundili nga ang tanan managkakabot unta sa paghinulsol. Inyo nakita ngano nga adunay delayed or mao na term sa ubang mga komentarista sa Bible na delay kuno. Okay? Nganong na ay delay according sa ubang komentary tungod kay dili gusto ang Ginoo nga naay usa mahanaw. Okay? Next, unsa gingon diri? Og ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo og sa babay og sa taliwala sa imong kaliwat og sa iyang kaliwat. Kay ang Lucifer nahulog man dinhi sa yuta ug ang iyang unang misyon mao ang pagkuha ni Adan og ni Eva sa pagpakasala. Kay naa sa unahuna ni Lucifer. Basa na ko ni subang mga libro nga ang ginahuna ni Lucifer, kung akong matintal si Adan og si Eva, kuyog sila sa rebellion nako ngadto sa Dios. Kay ang pagpakasala usa ka pagrebelde ngadto sa Dios. Kung si Adan og si Eva makasala, therefore si Adan og si Eva nagrebelde sa Dios. So kuyog siya kang Lucifer. Pero kung imo makita igsoon, naghatag og saad ang Dios sa gitawag natong kaluwasan, mismo pa ni Adan og ni Eva, og matud pa sa proto-evangelism. Kining gitawag sa Genesis 3:15, og ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo og sa babay og sa taliwala sa imong kaliwat og sa iyang kaliwat. Ang uban mo translate ani nga ang babae mao kuno si Maria. No. Ang konteksto, Genesis 3:15. Sa panahon sa Genesis, igsuon 3, wala pa'y natawo nga Maria. Pero unsa gisulti sa Biblia, og ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo. Kinsa giignan ani, ang first parents nga naa sa Garden of Eden. Taliwala mo og sa babae. Dili ni mao si Maria, kay wa pa matulog ba tao si Maria nini. Okay? Mga kaliwatan sa babae, mga katawhan nga gitawag, mga gitawag og congregation. Ang mga tinuod nga pagtulon ang ganaa diri. Og sa taliwala sa imong kaliwat og sa iyang kaliwat. So imong makita igsoon na anay plano ang Dios sa gitawag og plano sa kaluwasan nga gisitar. Mao na nga nagudahuna si Adan og si Eva, ang ilang mga anak maoy mutuban ani. Pero taas nga proseso mga pinangga. Okay? Og niingon siya magasamad sa imong ulo og ikaw magasamad sa iyang tikod. Sa unsa nga pamaagi? Pakita nimo ang plano sa kaluwasan nga diin aduna na gisitar nga una mananap nga mamatay, maula ang dugo, kay ang mananap nagsimbolo kang Jesus Christ. Og mauna ang ilang ginapaabot. Kadumdum mo sa John chapter 1:29, Behold, the Lamb of God will take away
away the sins of the world. Pagkakuha sa sala sa kalibutan, ug mauni ang kontra ni Satanas. Nga gikan sa langit, pildi na siya. Hangtod din sa cross, pildi siya. O hangtod sa pagbalik ni Jesus Christ, pildi lang gihapon siya. O nagyon di, o sa dili madugay, ang Diyos sa kalinaw, magadugmok kang Satanas, diha sa ubos sa inyong mga tiil. Kinsa ang magdugmok? Si Maria ba? Dakotag pagtahod ni Maria. Tungkay buutan si Maria. Pero dili pwede nga ang function sa Diyos waon sa ubang understanding sa mga theologian na si Maria ni. Unsay gingon niya, og sa dili madugay ang Dios sa kalinaw magadugmok kang Satanas diha sa ubos sa inyong mga tiil. Busa Hebrewanon 2:14. Busa sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod og dugo, siya gayud usab miambit ni ini aron pinaagi sa kamatayon. Mulaglag niya ang may gahom sa kamatayon na sa ato pa ang yawa. Okay? Ingon din siya mga pinangga. Now, kung imong tan-aw nigson ang plan of salvation, makatilingala gini. Ganong na ay Jesus Christ nga munaog sa kalibutan. Nganong kini Jesus Christ mo antos man ug mamatay dito sa Kalbaryo sa cross. Kita ninyo ang pag-antos ni Jesus Christ mga pinangga. Imong tanawon, gibitay siya sa cross. Unsa may naa sa hunahuna, kani magmong cross giimbento sa mga Phoenicians. Ang moderno nga ngalan is Lebanon. Didto mga igsoon, ang mga tao nagunahuna nga ang bulan Dios, ang adlaw Dios, ang yuta Dios, aron dili mahugawan ang yuta sa makasasala, ilang giimbento ang cross aron magbitay ang tao nga dili magdapat sa yuta. Sumao ni ang ilang plano nga diin si Jesus Christ ilangsang sa cross. Pwede man, kay duha ka klase ang death penalty kaniadto. Batuon ka hantod ka mamatay or ilangsang ka sa cross. Sa panahon sa bato igsuon kung imong lantahon, dagan ang gipatay ka bato. Nganong si Jesus Christ wala man bato hantod mamatay. Tungod kay nag-ingon si Jesus Christ, gub-an ninyo ni ang templo og akong pabangunon sa tulo ka adlaw. Juan Kapitulo 2. Og naghisgot si Jesus Christ sa iyang lawas. Nakulbaan ang mga Hudyo nini. Dili mabanhaw des Jesus Christ. Aron dili mabanhaw si Jesus Christ, dili siya dapat mamatay sa bato, kung dili mamatay sa cross. Kay matod sa Deuteronomio 23 igsuon, ang gibitay sa cross tinunglo. Gusto sa mga Hudyo nga si Kristo magbitay sa cross aron siya mahimong tinunglo, o kung matinunglo na siya, dili gid siya mabanhaw kay tinunglo man siya. Mauna nga si Paul, lisod yu kay mahusay ni Paul ang theology nga iyang nabasa. Why is it nga si Jesus Christ gitawag sa mga Christian nga mangluluwas, na aday mangluluwas nga tinunglo? Og matod sa balaang kasulatan, ang nabitay sa cross tinunglo. Kung tinunglo, di na siya mabanhaw. Munang si Paul, walay tao nakakonverter niya. Kay strong ang iyang nasabtan sa Biblia nga sayop. Sa iyang sinabtan nga sayop. Okay? Strong siya. Kinsa nag-convert niya? Si Jesus Christ. Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? O didto niya na-discovery ang kamatuoran nga si Kristo tinuod tinunglo. Kay ang nabitay sa kahoy, tinunglo og ang Biblia, dili masayop. Tinuod nga si Kristo natunglo. Kanang giingon bitaw ni Jesus Christ, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Pangutana, nagtug-an og tinuod si Jesus Christ nga gibiyaan siya, or wala siya nagtug-an sa tinuod? Kanang word nga wala magtug-an, dili man na kinaiyan ni Jesus Christ. Nagtug-an siya sa tinuod. Nga, gibiyaan siya sa amahan. Nganong gibiyaan siya? Kay tinunglo siya. Tinunglo siya sa sala nga dili iya. Tinunglo siya sa sala nga sa mga tao sa tibuok nga kalibutan. Unang nasa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Gihatag iyang kaugalingong anak. Siya namatay. Ikaw unta ang mamatay sa ikaduhang kamatayon. Si Jesus Christ naka-experience siya sa ikaduhang kamatayon tungod sa imong sala.
Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako na tinunglo si Jesus Christ, dili sa iyang sala sa tibuok kalibutan, kay iyang gipasan ang sala nimo og sala nako. Kita unta ang magbayad niya na dito sa ikaduha nga kamatayon. Pero kung dawato nimo si Jesus Christ, dili na ka mo experience sa ikaduha nga kamatayon. Kung dili ang imong ma-experience ang permiro na lang nga kamatayon. Kamatayon kay natigulang ka, kamatayon kay nasakit ka, kamatayon nga didisgrasya ka. Pero kanang ikaduha nga kamatayon, nga pinaagi sa linaw nga kalayo, di na ka ma-experience kay gibayaran na ni Kristo didto sa Kalbaryo sa cross. Unsa gibayaran ni Kristo? Ang ikaduha nga kamatayon. Basig mangutan ka, ngano namatay ko sa balatian, kay una to nga kamatayon. So, aron pinaagi sa kamatayon, malaglag niya ang may gahom sa kamatayon, nga sa ato pa ang yawa. Pildi ang yawa nining panahon na igsoon. James 4:7 na ngayon. Busa, magpasakop kamo nga masinugtanon sa magpasakop kamo nga masinugtanon sa Dios. Apan sukli ninyo ang yawa o kinisya makaratel pagdalagan gikan kaninyo. Unsaon pagsukol? I can do all things through Christ which strengtheneth me. Philippians 4:13. Mabitaw nagingon ang Biblia sa Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unang Timoteo 2:5. Kay adunay usara ka Dios, og adunay usara ka tigpataliwala sa Dios og sa mga tao nga mao ang tao nga si Jesus Christ. Kinsa ang tigpataliwala? Bantayan nato kay nganuman sa Isaiah 59:2. Nabulag ta sa amahan. Dili ganahan ang amahan makigistorya nato tungod sa sala. Nalayo ta tungod sa sala. Ang gibuhat ni Jesus Christ, mga pinangga, gigunitan ni Jesus Christ ang kamot sa amahan, gigunitan niya ang kamot sa tao, o gidugtong pagbalik kay siya ang tigpataliwala. Dili tong santos nga gideklarar sa simbahan, wala gideklarar sa Biblia. Dili tong gipandeklarar sa mga dagko nga mga leader nga wala sa Biblia. Usara ang tigpataliwala nga masu si Jesus Christ. Wala may mawala kung dito takan Jesus Christ. Dili ta atong mga gitawag sa uban og mga santos igsoon. Walay mawala kung diha ka kan Jesus Christ. Dili mingon si Jesus Christ, dili ta kaluwason kay wala ka niduol og tao. Nganong niduol ka sa ako, muduol lang ta kag tao. Wala, way mabasa sa Biblia. So mo nag-iingon mga pinangga. So nag-ingon din diri, ang tentasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. Naagian ni Tapulano, ni Mr. A, Mr. B, o Mr. C, o uban pa. Kay ang Dios mutuman gayud sa iyang saad, o dili siya mutugot, nga tintalon kamo, labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo og lutsanan, aron kamo makalahutay og unya makalingkawas gikan niini. Sa unsa nga pagi, duol lang gyud ta ni Jesus Christ. Kabalo na ba mo mupiko sa inyong tuhod aron sa pagampo? Sa panahon nga aduna mo'y problema, naaba mo'y kaisog sa pagduol kang Jesus Christ? Naabay panahon nga ikaw mamata og alas 12 sa gabi, unya muluhod og mugunit, gi-imagine nimo, gigunitan nimo ang kamot ni Jesus Christ. Sunod, unsay gingon diri sa Hebrano 2:18. Kay maingon nga siya, gayod nakaantos man sa diha, nga gitintal siya, nan makahimo siya sa pagtabang kanila nga mga ginatintal. Si Jesus Christ, ang imong na-experiensyahan din sa yuta. Iyang na-experiensyahan. Mga pagsulay, mga tentasyon, o uban pa. Gani wala siya miyield. Gani wala siya matintal. Kundi nagbarug siya. Tungod kay nagsalig siya sa iyang paggalingon amahan. Pinaagi sa pagampo, pinaagi sa pagpasting, sa samang paagi, pinaagi sa pagampo ngadto sa Dios o pagsalig ngadto ka Jesus Christ. Kita malayo niya ng mga butanga. Kung ugaling ikaw matintal o adunay sala nga nahitabo,
Nag-ingon ang unang Juan 2:1, mga minahal ko, nagsulat ako kaninyo, aron dili kamo magpakasala. Apan kung aduna may makasala na ay manglalaban. Kinsa na? Si Jesus Christ. Take note, lahi ang word nakasala, lahi ang word nga nagpakasala. Ang word nga nakasala, igsoon, an intentional, o kanang word nga nagpakasala, intentional gina siya igsoon. Tinuyo. Mamangganig son kung ikaw would gunit pirmi kan Jesus Christ, ilayo ka ng butanga. Nagingon ang Galatia 4:4. Apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon, ang Diyos mi padala sa iyang anak nga na tao og babae na tao ilalom sa kasuguan. Aron sa pagtubos sa mga nailalom sa kasuguan, aron kita managdawat pagkasinagop ingon nga mga anak sa Diyos. Unsay mission ni Jesus Christ? Ang pagluwas sa makasasala nini nga kalibutan. Na may mensahe alang kaninyo, dili angay madiskoryo nga ikaw usa ka tawo nga makasasala, mas maayo gani nga ikaw nag-ila nga ikaw makasasala. Kay meaning to say nag-recognize ka sa imong sala. Og sa diya makita nimo ang imong sala, makita nimo nga dili ka takos. Og makita nimo si Jesus Christ nga siya ra ang takos sa paghimo, sa pagpala sa imong mga kasalanan. O lamang, kay napamangitas kalibutan, mo nagitawag great controversy and the plan of salvation. Nagpadayon ang away. Naapagyapon buhi ang yawa. Wala pa mubalik si Jesus Christ ang laglagon nga ang iyang yawa. Ang naapakaroon ang plan of salvation. Abri pa ang kaluwasan. Naapagyapon ang mga pamaagi ni Jesus Christ. But bantay ninyo, na ay pagsira sa kaluwasan. Duha. Sa kamatayon nimo, masira na imong kaluwasan, o ang sa pagbalik ni Jesus Christ. So, atong gitawag og the great controversy and the fall of human race. Nahulog naman ta sa pagpakasala. Og naapil na ta sa away. Kita ang gitawag og mga casualty sa gubat igsuon nga mga espirituhanon. Nag-ingon diri igsuon ang usa ka libro. It was by falsifying the character of God and exciting distrust of Him that Satan tempted Eve to transgress. By sin, the minds of our first parents were darkened. Tungod sa sala, mangit-ngitan ka. Their natures were degraded and their conception of God were molded by their own narrowness and selfishness. Ngunit ang hitabo sa ato igsoon. Naasa ato ang gitawag og pagkahakog, nasa ato ang pagtanaw sa atong kagalingon nga kita na ang tanan sa tanan, ug kana siya nakopya nato sa kinaya ni Jesus Christ, ni Satan. Mao na nga ang gihimo sa yawa, iyang i-marred ang karakter ni Jesus Christ. Ang issue sa great controversy usab ang pagbuha sa sugo sa Dios. O imo na bantayan igsoon, kanang sugo sa Dios sukad pag yun na sa sinugdan. Wala nagsugod dito sa gitawag og sinaigsoon. Nagsugod na sa igsoon dito sa pagsugod yun. Tanaw nimo ang Juan 8:44, ang yawa amahan sa bakak, og siya unsa tigpatay na sukad pa sa sinugdan. Siya bakakon na sukad pa sa sinugdan. Kano sa mga sinugdan? Pwede mingon ka nga dito sa langit. Pwede sa kamingon dito sa Garden of Eden. Wala pa si Moses anang panahon na igsoon. Mao na nga ang issue igsoon ang law of God. Gusto sa yawa nga diin kining law of God nga mao ang God's character, transcript of character ni Jesus Christ, iyang i-marred mga pinangga. From the very beginning of the great controversy in heaven, it has been Satan's purpose to overthrow the law of God. Mao na nga hantod karon igsoon, mao nay huna-huna usab sa gitawag uban. Sunod nga issue nga gisgutan kaniadto ug hantod karon ang karakter sa Dios. It is Satan's constant effort to misrepresent the character of God, the nature of sin, and the real issues at stake in the great controversy. Mao na nga ngano nga gitugutan sa Dios nga ang yawa hangtod karon naghimo kay naay gusto i-prove ang yawa. Nga gitugutan sa Dios, nga diin ma-prove unta niya, apan di niya ma-prove. Gitugutan sa Dios, nga ilatad ni Lucifer ang iyang akusasyon, nga ang Dios, kinaiya sa Dios, dili maayo, nga ang sugo sa Dios, dili matuman,
og mauna ang great controversy mga pinangga nga ngano nga gitugutan pa Dios sa Dios nga modrag og pila ka libo ka tuig. It is because gitagaag panahon ang Yawa nga mo present siya sa iyang ebidensya nga siya ang sakto. 1/3 sa population sa heaven ang iyang nadala kay iyang giprove nga siya'y sakto. Pero karon sa dugay nga panahon niyang pagprove ni gawas ang tinuod na ang karakter ni Jesus Christ gikan kadto sa langit hangtod karong way kausaban kun dili na prove nga ang Dios gugma. Ang kinaiya sa Dios gugma na prove kana ni Jesus Christ didto sa Kalbaryo sa cross mga pinangga. Okay? Gusto siya i-misrepresent kana. So ngano ang punishment na delayed? It was God's purpose to place things on an eternal basis of security. It was decided that time must be given for Satan to develop the principles which were the foundation of his system of government. Na siya system of government. Gusto niya i-prove sa manulunda. Kitagaan siya panahon sa pag-prove nga tama ang iya, hantod na kadugay, nakitaan ang mali sa mga pamaagi ni Lucifer. Muna nga karon si Lucifer, murag gubog. Maglakaw, magsupanday, bisag kinsa la iyang mabanggaan. Tanawa ang kalibutan igsoon, gubat didto, tulis diri, rape didto, og uban na lang mga hitabo, drugs ug uban pa, gitawag na to og diskuryo si Satan karon. Kay ang iyang government dali ra di ay malumpag. Ug ang government sa Ginoo lig-on ang law, kay ang balaod sa Dios mauna ang balaan, ang Dios balaan ang balaod sa balaan. Ang kinaiya sa Dios walay kausaban. Mauna nga na drug dugay ang gitawag nato og pagbalik ni Jesus Christ kay gusto pag i-prove sa Yawa nga sayop ang Ginoo. Kitagaan pag yung time ang Yawa mga pinangga. Okay? So, kung sa gingon the act of Christ in dying for the salvation of men would not only make heaven accessible to men, but before all the universe. Di lang ta magunaw na igsoon nga nasintro lang ang problema dire sa earth. Nasintro ang problema sa tibuok universe. Remember, asa nagsugod ang sala, wala nagsugod sa earth, nagsugod dito sa langit, sa dihang si Lucifer, mirebelde, ngadto sa Dios. So sa ato pa ang kamatayon ni Jesus Christ, wala lamang nakit-i dire sa earth, nakit-an sa tibuok universe. Maghila ka manulunda sa pagpamalandong nga ang ilang commander gilangsang sa krus tungod sa iyang dakong gugma sa tibuok nga kalibutan. For God so loved the world, He gave His only begotten Son. Ing ana ang gugma sa Dios mga igsoon. Ingon siya dinhi, the act of Christ in dying for the salvation of man would not only make heaven accessible to men, but before all the universe, it would justify God and His Son in their dealing with the rebellion of Satan. It would establish the perpetuity of the law of God and would reveal the nature and the result of sin. Kung ikaw, bata ka, nakagunit ka, o kalayo sa kadila, o nakita mo na pasok kag mo init, di na kamuhika pa, o init sa kandila. Sa langit igsoon, wala na mo try sa pagpakasala. Kung adto na ta dito, wala na mo try kay nakabaluta. Kung unsay atong isuffer kung mapasok ka sa maunga, gitawag na to og kalayo. Mao nang mga pinangga, ako nagahangyo kaninyong tanan. Jutay lang nga pag-antos. Kay kining atong pag-antos, nakit-an ni Jesus Christ. Nabasa niya ang imong hunahuna, ang imong kasing-kasing. Though naatay problema, gastruggle ta sa matag-usan na to nga problema sa matag-adlaw. Kaon, eskwela, bayad sa balay, bayad sa kuryente, bayad sa tubig, og uban nga obligasyon, ug ato nang giantos. Og nakasabot si Jesus Christ yan na. Kay si Jesus Christ nagpuyok kaniadto sa kumpobrihom, mas advantage pa inuon ta kay ikaw gianak sa ospital. Asa si Jesus Christ gianak? Didto sa pasungan. So ang imong kapobrehon, natilawan ka na ni Jesus Christ. Ang mga pag-antos na to, natilawan na ni Jesus Christ. Apan iyang gidaog. Kung gusto sa ka magmadaugon mga pinangga, guniti si Jesus Christ. Una kay problema, itugan nga to sa iya. Isulti pinaagis pagampo.
si Jesus Christ, makikistorya sa inyo ha, pinaagi sa Biblia. Dili si Jesus Christ makikistorya sa encyclopedia. Dili si Jesus Christ makikistorya sa history. Kanang mga butanga, importante kung mag-eskwela ta sa history, gitawag og academic. Pero mag-hisko kag salvation, pinaagi sa Biblia. Kay ang Biblia, si Kristo nakikistorya kanimo. Wa nakikistorya sa Kristo sa encyclopedia. Binuhat og tao, bias nga encyclopedia. Kay ang iyang relihiyon, mo'y iyang gipadako. Mga binangga, kung gusto ka mo eksperyensya sa gugma ni Jesus Christ, dawata ang tanan. Kaya kanang mga pagsulay, gitugot na ni Jesus Christ aron masapsapan ang atong kinaiya nga dili maayo. Tungod sa mga pagsulay, mutubo ka. Tungod sa mga pagsulay, muhamtong ka. Tungod sa pagsulay, maandam ka. Sama kang Jesus Christ. Sa panahon nga maglikod si Jesus Christ, iyaran itakom ang iyang baba. Gihapak siya. Tagnaa kung kinsay nagapak ni mo. Gidunggab siya, gilangsang sa krus. Gitakom lang iya ang iyang baba. Sa panahon sa kalisod ay takuma ang baba. Ang imong buhaton, muluhod ka, makikistorya kang Jesus Christ, abrihi ang imong Biblia, kay ang Dios makikistorya nimo pinaagi sa Biblia. Dawata si Jesus Christ. Kung pa may nakadawat kang Jesus Christ, dawata siya. Ang kinabuhi nga walay katapusan na akang Jesus Christ. Kung gusto kang kinabuhi nga walay katapusan, wala kay mahimo pa kung di nimo dawaton si Jesus Christ. Kay di gyud ka kaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan kung dili nimo dawaton si Jesus Christ. Unsay giingon sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12, sa tanan nga mudawat, sa tanan nga mutuo, mahimo siyang anak sa Dios. Kung mahimo kang anak sa Dios, unsay imong kadlukan? Sa imong future, unsay imong kadlukan? Wala kay kadlukan kay anak ka sa Dios. Og ang atong amahan, mulantaw sa imong affair, sa imong kinabuhi. Mao na matingala ka, ngano nakaabot ka, nga dili na imong plano, tungod kay ang Dios mo'y naggiya nimo. Ayaw lang ipatigbabaw ang garbo. Ayaw ipatigbabaw ang mga tudlo sa mga leader nga palayo ka sa Biblia, ipadako ang referensya. Ayaw. Balik ta sa Biblia, kay ang Diyos ra ang mahibalo sa atong kinabuhi. Ang Ginoo magpanalangin ka nato ni ining panahon na. Magampo ta. Daghang salamat o Diyos sa imong pakiguban. Daghang salamat sa imong gugmag panalangin. Kami nalipay tungod sa imong effort dito sa Kalbaryo sa cross. Nga diin pinagi sa imong dugo, adunay bayad sa among sala. Kay naisulat sa balang kasulatan, nga kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Salamat nga adunay manglalaban ka namo, nga namatay ka namo o nagbayad sa among kasalanan, nga pinagi sa among pagtuo, may kaluwasan kami. Lamang kami nagahangyo nga ikaw magapanalangin usab sa tanan televiewers, Facebook viewers, ug tanan means nga mabot nini nga programaha. Ipadala ang balang Espiritu nga gumagiya ka namo kini mo gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan.